Hi guys, so morning trabaho sa estudyante. Nagtrabaho na lang, kaya As wala long kibayan. as construction women. Dapat nag-kuhan ka live. Okay guys, live ka karon sa So, atong mga anak no, dili basta-basta unya. Inahan pag yun sa usa ka estudyante nga anak. tarong eskwela ha. Di mag-uyab. Mag-uyab. Di maglangan-langan ha, di magtawag-tawag. Tuo mo guys, og hayahay among kinabuhi. Hayahay kaayo guys, mao ni among trabaho. Hi guys. Ya, lagi mo sa kuno ni mo yung. Dili udungan yung. Kung giunsa ko ninyo guys, kung pangutanon ko ninyo guys, giunsa na mo pag-manage among time sa 9 ka subject unya. Napagyoy bata guys. Nya mag-construction pa kita guys. Mo na giingon nga by God's grace sir gyud. Sa kabaga flooring ni mo ano yang dos? Kamo eh. Yes. Kabalo ba ko anak pumagi ko anak kaagi? Eh, basi ka na ano. Ikaw, mo ito na tuga. Basta ligon. Ya, flooring ya, mana 5. Sige. Basta di lang maano, di lang kay Ito kabaga. matipak sa oh, Pagara. okay na? Or nipis-nipis gamay. Dos lagi. Please, kapin mo na. Kaigo na ka ng balas diha yan. Wala na. Maduhaon pa man ang una kay daghan pa man ti sobra tong luma ang akuan. Ini mo. Kaon man mga kuan. Wala ko sa ako rin. Minto. Wala ko sa ako time 6. Wala labot kuan pa no file pababaw. Time 6. Sa dungagan pag siminto, sin pa. Time 6 pila. Ha? Time 6 pila. Wala ka siminto? 42. 42 ka balas. 42 ka sako. Naman po ikaw, hindi man po na po 4 naman sa ako ang balas. 4 ka balas, 2 ka graba. Diha na mga palutan sa liyog masani. Walo? Walo rin maigo ani tanan? Ito rin sa samal wala day. Kung mga ito na flooring. O pare yung flooring dito. Wala na po eh. Ay. Kadera? Ano nga isa mo? Kay kana yang hana nga flooring. Ibabad sa tubig ma. Kay pag magsubaon ba kanang ang ilalong gay di pa maluto. Sa ko kapin man nga flooring. Kana? Oh. Grabe po no. Ora So, na. lang to, primero na kong timpla 5. Ya, ang last timpla sa isa ko katong kuha na. Okay. Ayaw lang sana iyon ma. Ako ra ana niya magkuan kay ako anang iluan sa. Ako naman yung Dako aray ko ano only ko no hinong kayo na.
So, thank you for watching guys. God bless. Bye.